Labi na ko ikaw nagyud. Pero usahay, dili tanan nga atong gipili. Mao ang mopili nato pabalik. Dako kaayo pasalamat nako sa Ginoo kay ikaw ang gihatag, ikaw ang gisaad sa akong pangandoy. Sa imong mga kamot ko nakatagam tamo kalinaw, human sa tanan na akong naagian, ikaw unta ang pahulay. Ikaw ang gihimo na akong kalibutan, ikaw akong saligan bisan unsay mahitabo, ikaw akong padol ngang daghan man nagparamdam, pero ikaw ra gyud akong gipili. Abi na ko sa imong mga mata, ako ra pod ang makita nimo pirmi. Pero nga nung paglabay sa mga bulan, nag-usab man ka ang mga klaro sa una. Karon murag wala na, gipili ko nimong pasakitan, bisan ikaw ra'y gihigugma. Unya karon ako pagyud ang giingnan nga naikulang unsa, kung na ako'y pagkuwang nga nung wala ko nimo giingnan. Andam man ko mo adyos, andam ko mo sabot, bisan lisod sabton, pero imbis nga istoryahan, mas gipili nimo ang laing. Unya ako karon ang nabilin nga naginusara sa kasakit nga wa ko kabahin. Pasensya na kung diri na lang tataman, kay kapoy na kaayo magpapilit sa tawo nga dili sigurado sa akong ngalan. Pasensya na bisan unsa pa kadako akong gugma, dili na nako kaya pasaylo ng paglibong nga nabubas sa akong pagsalig ug kalba. Pili siya kung siya gyud imong gusto, kay ang gugma nga tinuod dili na magduha-duha ug pili paglain nga tawo. Unsay ako ang pagkuwang nga nung wa man ko kabalo, dili ba ko enough o wala lang gyud ko nimo gihigugma o tinuod. Ingon ka ako ra, pero nga nung naamay lain sa imong mga saad sa una, asa naman to napadulong karon.